Giduan na sa kadubalahan sa Tagum City Police Station ang mga sakop niini nga kanunay nga apilon sa pag-roving ang mga ngit-ngit gidapit sa syudad aron dili mahimong tagbuanan sa mga nagahimo og illegal, hilabi na ang pagpayuhot sa illegal nga drogas. Sa interview sa XFM Tagum kang Tagum City Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, gitumbok niini ang porsyon sa Barangay San Miguel, Tagum City kun diin baguhay lamang gipusil ang usa ka lalaki human matod pa buot mo score sa droga apan posibleng naalaan sa mga kantransaksyon nga asset kini. Sumala ni Lieutenant Colonel Delis nga gimanduan na nila ang ilang mga sakop nga kanunayon ang magpatrolya sa mga ngit-ngit nga lugar aron nga makita sa mga buot mohimo og illegal ang blinker sa kapulisan, mapugngan sila nga mopadayon sa illegal nga binuhatan. Gawas niini si tahon usab gilayon ang makita nga mag-standby sa mga ngit-ngit nga bahin labi na kung 10 oras na sa gabi. Dugang pa ni Delis plano usab niini nga mobisita sa buhatan ni Tagum City Mayor Ray T. Uy aron hangyoon nga butangan og suga o bisan mga solar powered lights ang mga ngit-ngit nga porsyon sa syudad aron mapakgang ang mga illegal. Yes, ako nang isaksyonan ng ato ang mga patrollers. Apilon yun na diha og roving paggabi magblinker para deterrence na kung makita sila nga dunay blinker nga mobile guys, di na sila mo dayon og pundo-pundo diha. Kung na may magtang nga magtambay, sitahon gyud kay para makuan nganong naaman mo diha nga pwede yung ikita nga lugar. Niya mo kay itong may plano nga mo bisita ko kami yon para itong nahangyoon nga pasig pwede mabutangan diha og mga street lights or miskin na itong solar. Ang tingog ni Tagum City Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Frederick Delis atol sa interview sa XFM Tagum. Giawhag usab sa opisyal ang katawhan nga magbaton og contact number sa kapulisan o gilayong mutawag kung adunay mga panghitabo aron sa ingon dali usab kini nga ma-respondihan.